Alright guys, na ako sa barangay Dahilayan. So grabe ka bugnaw dre eh. So dito padulong ang Dahilayan Adventure Park. So dire ramang ko. So nag-stop ko kadjot. Ako dre, bugnaw kaya eh. No. Bugnaw kayo. No. Kada may mga kahoy ba. Wow. Pero paada. Akong plano is madto ko dito nahan to. Kay wala ko ka road trip dito. Okay, tara. Let's go down. Alright, ano na ta dre guys. First time pa na ako makaagi dre. And hopefully tsadang dalan to nahan. Dire day dapit ang Kumaykay River Farm. Tunahan. Hapit na diyan niya. Pizza Shack. Tsadag yung eh. Open day sila. Dahilayan Gardens. Tapos rin. Wow. Para Kumaykay River Farm this way. Wow, tsadang digdalan rin. Dire di agyon ng Cafe by the Ridge. And dili ko sure if simentado na ba padulong dito. Time check, it's 4:30. Sa kahaponon. Medyo hapon ay kuan na. Hapon na gid. Ada gid dire bugnaw ginis gawas mga sus. Hangin gayo guys. Wow. Tsadang Pinetrees oh. Big kill mo din dire. Subida kayo. Wow. Ups, straight ay straight. Daas mga balay dire eh.
beautiful pagkatsada. Tsada kayo mag-standby dire, oh. Alright, Mount Pines. Alright, dire tataman guys, kaya dire tataman ng simentado. So, balik lang ta. Asa man ang cafe by the ridge diri. Maman ako nakita. Kani siguro diri. Diri siguro. To araw. Diri di ay. Cafe by the ridge. Diri di agyo ng Cafe by the ridge guys. So next time na lang mo laag ta di outro. Dili lang sa karon kay nakoy upson katong overlooking dito. Time check, it's 4:40. Tsada kigdalan dire. Dire din sa barangay Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon. Subida naman dire ito. Careful dadre guys kay likuon kayo.
guys, nagapit ko din. Nawa. Wow. Tsada king kuwan dito. Gahadyong lang laging hangin din na. Oh. Agad-ada looking. Karon. Gahadyong king hangin na. No, dunggan ninyo. Wow. Tabok tayo doon. Oh, tsada ini. Yes. Wow. No? Kabigad yung hangin ah. Tsada kay green guys nan ba? Grabe. Jum lang. Pine trees. Wow. Okay. Ana, balik na ta sa atong road trip. Last nga part itong road trip. Ana, let's go. Alright, padayon ta sa atong road trip guys. Which is dool naman po kita. Time check, it's 5 PM na. Medyo ngit-ngit na po dyan. Basulod nga tadi ha. Alright, that's it. Aning nga video guys. Salamat sa pagtanaw.